Ngano ka putang mga tao dahil nga kinahanglan man po mo trabaho daan bago makuha ang kwarta. Buhat na lang mo sa sulis ang utok. Dili ba dapat kanabang maglingkod lang ba tapos naada yung kwarta. May kay magtrabaho ka dito. Kapoy kaayo uy, magsigig kag kuskus na, magsigig panilig, magsigig pangugas, magsigig na lang tanan na lang liukon para makakwarta. Dili pwedeng matulog lang tapos pagmata na yung kwarta ba. Ingana ba no? Magbuhat na lang ka tagaglingon na tong kwarta dahil. Para na tayo kwarta. Paita po ning kinabuhi oy. Saan ka na to ni Dino? Paringana labagan murag mag-power lang ka bang nga hindi ka magic. Oo na pag magic ana na dayang kwarta. Ano ang tataray no? Bugoon, manggod po ka tayo, walang bugay ko ang good paminser sa pangisip ng bilisod-lisod imong galingon hinumino May kay kay kwarta. magtrabaho ka dito. May basin. Tinuod be pa na akong Madukol ka gaingon. kaniya. Kung ka, Kuman ka. kakatok ni mo. Pila ka katuwa interes sa abroad. Wrong mindset man good. Ang mga Pilipino wrong mindset man Pamunta ka ni. wrong mauna wala ka Nakaon sa mga kwarta. mo na may nga anak ka. Kaya na to, anto sa Sikis ko na. kapahay. Visit.